Kami aso ni natay tanom nga biyabas ah. Ni dami ni kay ning Pangatag bi. ha? Hatag. Di ka na huy ka ng bayabas ba? Ha? Ito tuan ni asin para nailasa. Unsa man ka? Manghatag magagkuan. Ganon. Maay ka pa mangayo ka pa masok. Ikaw pa manghatag, ikaw pa. Wala ka di ay. Hala kalaig batasan. Nagbatasan. Hala. Pagtanom dito kung ganahan kag magkaon kag mayabas unsa makahilig magpangayo. Pagtanong, huy, pila pa ka anong abuton ka na nga naa mo. Kana pa may huto na, magtanong. Kay nagsalig mo magpangayo. Kamo diha mga kuan mahilig mo mukaog mga prutas-prutas pagtanom po kinyo. Oh, atin ni mga kay Tugam mo ni pagod mga taon tapulan. Sing Hindi mang gugulit ka dito na. Di sa tanyo mga. Pagkuan ko agad. Di gamay ba gamay lang gud. Gamay kaban kag gamay ani kag tanom na hanin bayabata. Maglaway ka diha. Pagtan lang taguan mo ka mga tag. Mangayo ka. Pagtanom. Ang buwang to katong kung kag pangayo di ka mo magtanom. Pagtanom. Kaya mi biyabar. Kana lang asin bi. Atay bahala mo ka wala kang tama magbalik. Taas na ako dali. Ay kaya tinanom kay punang asin. Unsa lo si Joy? Ganyan yung laba pa si ganyan lang. Kilit din ako niya. Asin na lang gani pa ngayon ipalihig. Ay gitagaan na lang ganyan. Namin mo nang usikan. Bahala ka na. Pagtanong mo siya. Papa ko nagtanong lang sa humat. Sumbong ka na angkol. Sumbong. Kol. Koy, bukol. Bahala ka na. Gamay lang ba? Tay, asa mo sa maglakalakaw eh, mentang-mentang dari naabdal mo kukuhan dari ah. Magkuma mga. Bataw, sige ra. Asa may kalalis na to? Ano gamay ba? Ayaw na ay kiki. Mala mapay malayo mapay magbuot kung sa akong ihatag. Bahala ka na maglakway ka. Tabangi si angkol to ka patiwas ka na na. Tabang ito tabang ito. Bata pa kukol. Bahala ka na. Lambi na lang wait mo kana bayabas paakan mo takagod. Bakang! Mamaagay ako. Paakan kasi Mangyay ka, ganun ka, naik ka, lalo ka. Kamu, mangayo mo. Pagtanyo mo, ang plagi ka magsalig mo, pangayo ang mga katawhan nga. Nagkito lang panahon na, ibaw may kubak nga. Mangayo, hindi mo. Tua. Uy! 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 Uy, nausa ka, uy! Tuwa na lagi, kanang kalaog! Ang binibit! Ako'y kaon na ni! Kanang kalaog ko. Ano ako makaon ko? Ikaw, magtumang kasi mo. Nanaam ka na sa tag-uwan na nyo. Bakang nagdito ko. Hindi ka mga akan. Tuwa na. Gamay tayo. Tomorrow. Dali da, dong. Dali da ba? Sugod ka rin ha, ina kong tawag ang papa ha. Yaman. Hindi mo tawag naong, ina kong tawag ang papa niya, dito parang naong. Si Bibi rin mo tawag na ho, kaya parang maglawas. Bibi! Una-una rin ka, mapakan ka. Makyukan. Sama niya ka. Sama na ito, Nong. Hindi ka pa nung, grabe po. Nong, hindi magati ka tawag kong papa, edi nong. Sige! Ano ka rin, manghuhatag lubi? Ha? Manghuhatag lubi sa akong kalubian. Kuha din yung kalubian ay. Ako ako ng kalubian? Tanan dihang makita ako, anak. Iya. Siguro ang kagnaw kawatan, di ko na murang kalubian. Kawatan ka yung nag-una oh. Ay, nag-video. Uban-uban magid. Pero takas ba mo uban gid. Dara, dong. Ha? Patay dong ka naibutong. Naman. Pero ano kay bawo kang butong na dong? Abinog bitaw. Dara butong oh. Butong. Saka. Ike saka. Butong na rin. Butong lagi na. Ano na kay bawo kang butong na? Ay butong na. Wala maingon kog butong gina. Bantay bitaw ha, bantay lagi di butong ni pagwago kog sakado pambako na bugo nimo. Na. Ana kag yaw-yaw ay saka na lang god. Bantay lagi ka nong. Okay ni butong unsa man na. Na. Dali diha. Padang subundang. Ayo ra. Bi. Dam, sundam na ni. Kuno yo. Nay atsang nga gipanda. Grado na pro atsa. Uy agi ana no yoy.
Pagama nagagaanan, but nga nagagaanan pa daw imperno ron. Di ko mamusak. Pilan bata ah. Mausak ka. Dali di ay. Kuya galing way hakak, walong biyoy. Way hakak kung sabi na yung gaginitan, hakak mo na. Kaya pa kamusak ka bata ka eh. Isod kayo. So kayo. Bugat kayo eh. Ang bugat ang itlog. Dali dia. Kapuya eh. Now dia biar aku tuwas. Bata eh. Shit. Ha? Now dia. Ikaw tiwas. Ya ka kamusak ka. Ikaw tiwas oh, ikaw tiwas. Kapuya. Dali dia. Pagdali dia, pagdali. Isa man eh. Ya kay mo daog. Ya pa jud mo saka. Sa tawag ka isira na sako. Pantay bitaw ha. Sige, ikaw saka. Hinay-hinay lang, basig malami. Mabali na punas lube. Hakak man eh. Oh, bitaw. Okay, tarungan. Okay, paspas eh. Paghuwat dia kay hangat. Dali, pasalig magagigay saka. Gay. Dali. Nate. Kau na lang ah. Kau na lang. Ang ano man. Hangat. Nayangat. Kau na lang. Sakaw. Ilan imuha man kanin lubinong. Kau lagi na pero. Ang sabag. Mau ba ni? Pagdali ba? Pag sure, mauban na pag sure dyan, mating makasaba na putaan eh. Makasaban ba? Balag kung makasaban sige na. Mudagan ako ta. Yaan ko nyo, Kasi ka to. Pagdali ba? Nga na para paspas ba? Pagdali. Para manay na paspas man diyan na di. Pas pa, basta. Basta bunalan. No, may tao ni lupi mo gingon no ya. Say wa ba? Usam din ang duha di nga babaw sa lagas. Asa man ha? At mata ba yung pangita. Tuktok ka. Di lagi ni butong. Na ungol kayo no. Pungol ba? Na Ano, day? ungol. Kapikas. Wala ilain oy. Be, tawag be, di makakamaw mangita eh. Be. Di lagi. Gusto pa ng bata eh. Wala lagi butong. Puro Oh, nakawa. ikay saka din oy. Ikay saka. Pantay lain na lagi butang na na. Oh, ikay saka. Para ilube. Ano ko rin? Saman, nakakuha na ka niya? Alam na mapatag-abot sa lubi. Uy, saan ka eh? Patay na natag iya. Yung may butong. Agawit. Saan ay Ito ni tagiya? kamuti. Kinaon eh. Igo na siguro eh. Maybe. Yung kaban. Ano Saya makita ka dako kay ka. Hoy! Tingnan. Natumba lang sa kainin man. Buta ka. Nagusa mo kaya? Bisa ka globe. No. Nalapul ka. Naog daw. Still mo ko pagiluyawa pero witawar na pita. Naog ba naog? No. What the hell? Dali dia. Dagan ta. Nag-ihap na kong Tris. Dagan ta. Uno. Hoy! Uy, gay, uy! Takap wa. Nakakita na natawa sa gibuhat ni Maayog. Naog dia. Pasti na naog. May pasing ka. Pasensya mo, pasensyahin. Naog dia. Isugo na mo ko. Gisugo. Naog dia. Gisugo. Pati naog. Kanaog. Kanaog. Ngano manoy? Ika mo naog. Ala granada. Dagan! Sa mga barangay, so pasensya na nga do kami naka-upload no. So shoutout ni Ate Jumayla Patak. Usa iyang bana nga si Kuya Roger Patak.
ug sa iyang mga anak, shout out po sa kong misis ug anak nga sa Tiki na si Jenny ug si Princess Mia. ug si kuan daw, ninang sa akong misis, si Ninang Jessica Baksan. Ninang Jessica Baksan nga na ako nasa America na. Wow, America, baka naman chocolate. And shoutout po ni Gabriel, pare ko Gabriel Galope ug ni Kingsley Gaming. So yun, sa mga ML players na to diha, hello kung follow si Kingsley Gaming kay Mike na siya modua niya, nag live stream sana siya. So i-follow mga pare kay para maka 1k followers na siya, para maka-earn pa ba tabang-tabang sa iyong kon. Nana na siya anak niya, bata pa ba. So yun, follow mga pare kay si pare ko Kingsley Gaming. Ate Jenny Salobre. Sama kay mga bata mo. So yun, shoutout na po ni Gerson Moreno kay Melchorism TV. Oy, shoutout sa iyo brother, Melchorism TV. Sana mag-subscribe kayo kay Melchorism TV guys, kaibigan ko yan. At saka so yun lang pala. So please like and subscribe Darong TV.